Duna ba'y silot sa musibat sa utang, pananglitan ang nakautang nimo na hukma na sa korte nga pabayron. Di gyud mo bayad kay ang sheriff wa gyud butang nga makuha, mo sige og interest ang imong kwarta 6% matag tuig. Gawas ana dunay remedyo under revised penal code para ipapriso nimo ang nangutang. Unsa man under Article 314 sa revised penal code gitawag og fraudulent insolvency. Pasakaan nimo niining mao nga kaso. Criminal case kini. Ang nangutang nga nituyo og dispatsar sa iyang butang para dili mo bayad sa iyahang nautangan, mahimong pasakaan og kaso nga fraudulent insolvency. Og makonbikto, kung negosyante ang makonbikto, labing minus 6 ka tuig ang priso. Og dili negosyante, depende pod sa kwarta nga nautang, 6 ka buwan, ngadtos na 10 ka tuig ang priso.